Kaninduta gining natay balay daplin sa dagat ay. Nindot kay tanawon ang view, ang sunset inagkahapon. Nindot kay paminawon ang mga bawd nga mudasmag sa ako ang nahon. Pagkaninduta dara. What is that? Pilhang pagka. Nagkuangin og. Bato. Lo. Dire dapita. Manila kau kagang. Mo di ka na hapon ka din magtambay ha? Magtanaw di ka ng bayang tumbling? Magtambling sa kwarto, magtambling ka doon! Please subscribe Jordan Mix TV. Dagan kay salamat no sa kanunay nga pagsuporta sa among channel, especially sa Janwa Mix TV. So kanin tanan among gibuhat tanang video para paglingaw lang ninyo anhinaut na lingaw sad mo. So please og support sa tagsa-tagsa na mo ka channel. Ako di si Mr. Lagoy, Boy Palpak, Inside TV! Miss Lisa, Mars TV, Gisa Puti. og atong i-welcome sa DIC Tadaklan! Kung tanan mutakla, pwede. Yay! Salamat ha sa ano na pagsuporta o padayon niya para magsuporta sa Team Kigwa! Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.